So kini nga discussion, kini nga topic, Joel Ogro, kini nga issue nga kanang mahimong state witness, kinahanglan ba gyud una ihatag ang kwarta nga gikawat o restitution aron madawat ka nga state witness. Unsay barugana ni Morot? Mao na pud ang ingon ni Rimulya, nagpalakaw, nag-float na pud siya gani nga mga istorya kesyo na daw mga mambabatas, ilang mambabatas na nanais na lamang daw manahimik, no, at istauli na lang daw ang perang nakuha mula sa mga katong giingon nga regular nga mga flood control contracts. Ingon ni Rimulya, makig-meeting daw siya sa Sandigan Bayan by October 27 aron hisgutan ang mechanics sa restitution. So klaro na gid ay nga naag gid ay kini nga paagi restitution o kini pag-uli og kwarta nga nawala sa kaban sa gobyerno. Bugti sa kining plea bargain o pag-angkon sa mas mababa nga kaso. Okay, so naana din ay siya, naanay mga mababatas nga nag-signify nga isauli nila para mumubo-mubo ang ilahang kaso. So ang pangutan nato karon, so kumuuli kag kwarta, safe ka na ba sa kaso? Or since katuingon niya mas mababa ang kaso, guys, ako gusto ginako kuso nato accountability. Kung naa kay sala nangawat ka, pwede ra na kung nangawat ka unya isauli nimo wala na kay dili na ka kining safe ka na sa mga unsa man nga kaso, dili na ka, wala na kay wala na kay liability. No, dapat kasuhan jud gihapon ka kay karon para manhimik. Guys, kanina po for sure gandalo na pud ta diring dapita. Rimulya na pud ang nagsugod-sugod og istorya ani. Sigurado ko mahitabo na jud na pud, mahitabo po na siya. Para sa paspas nga pagkabot sa hostisya, walay problema sa kuha kung na-restitution prior sa ilahang admission as state witness, no? Ang kanang plea bargaining, dili siya magpasabot nga pinakaubos nga kaso ang imong atubangon. Posible nga kuan siya, mubaba lang siya og pila ka degree ang imong crime na atubangon din ha o kaso nga atubangon, pero di pod pwede nga di gyud mo mga priso, no? Like for example sa mga diskaya, wala koy problema nga tagaan sila og chance nga ipang-uli nila ang ilahang mga unsa ni ilahang mga gipang kuha sa gobyerno, sa gipang kawat gikan sa tua o kinsa ang ilahang kakonsabo. Walay problema sa kuha imong sila state witness ipauli sa na, pero di po ko musugot sa kadaghan sa mga ghost projects, substandard nga mga projects, bisag kinsa pa nga mga kontraktor, dapat gyud sila nga manubag. Kung naa sila 1,000 ka counts sa plunder, siguro bisag isa lang din na ka plunder ang ilahang makuha. For sure, dili gyud sila kagawas. Mo na akong gusto mahitabo sa tanang involved din na, be it politician, kung contractor o katong mga contractor nga involved din ha. Ang restitution dili kondisyon sa pagdawat isip usa ka state witness. Ang importante musulti ka sa tinuod ug makatabang ka sa pagpadakop sa taas-taas nimo, mastermind sa kaning gitawag nila nga mga issue o mga anomalya. So ang hustisya dili paliton, patigbabaw nato nga kini pinaagi sa kamatuoran og proseso. So salamat sa inyong panahon, higayon. Dagang salamat sa inyong pag suporta no sa ato ang programa, sa inyong mga kahigalaan nga nakabalo sa ato ang programa. So salamat kayo. Shout out Joel sa imong mga higala. Oh, shout out sa to ang mga boss din na si Sir Maya. Ayan. Imo man ang boss. Uha. Maraming salamat sa ato mga followers sa Facebook ug sa ato mga subscribers sa YouTube. Until next week, dinhi gihapon sa ato ang baruganan. Maayong adlaw. Bye. Thank you. Thank you dai sa suporta Sir Art Bonhoc, ako ang boss, no? Thank you kayo Sir Art sa pagsunod sa baruganan. Og mao kadto ang baruganan karong adlaw hangtod sa sunod panahon. Ako si Joel Ramirez.
Kini ang Baruganan Podcast, diin ang kamatuoran atong baruganan. Ayaw kalimot og pag-like, follow, share, subscribe sa among Facebook o YouTube channel at Baruganan. Hangtod sa sunod nga episode, Baruganan ang tingog sa kamatuoran. Kasamang Chel ang inyong kauban.